Daghan nga beauty sa mga bisdak, sama na lang nga among nahimamat nga dili lang kay guwapa na, talented pa gyud. Gawa sa talento mahiligo na sab siya sa pagpamuhi o kahayupan. Hinuon aduna pa siya'y gusto sa umaabot nga katuigan atong ilailahon ang lain na usab nga Certified Bisdak Day nining report. Kinsa bagod ang dili makalingi kun muagi na siya sa imong kilid. Siya si Kay Rollins o mas naila sa iyang mga higala nga si Kay. 18 anyos pa lang, apan daghan na gayud kaayo siya kayang mahimo. Sama na lang sa modeling. Drawing ug singing. And a new life to love, 'cause someone like you found me. Panlikod ni ining tanan, mao ang Kay, nga usa ka manggiuwawang bata kaniadto. Start ako sa workshop, adto na ako naka-discover nga passionate ko sa music sa kuan. And then since nag-modeling workshop pero ako manghod gipa-appeal po ko niya. Nya mo to siya murag adto nag-start nga kanang murag nigawas na gay ko sa kong shell unya murag ako nang gi-pursue ang mga butang nga bisag naa sa gawas sa akong comfort zone. Gani, gawas sa iyang na-improve nga talento sa pag-awit, makadaghan na usab siyang misalmot ug midaog og mga pageants. A doll with a heart usab ang maong dalaga, kay mahiligon usab siyang muatiman og mga hayop. Matud ni Kay, nga gawas sa modeling, pageantry ug pagkanta, daw mas pangandoy niya nga mamahimong nurse. You know, I think one of my biggest dreams is to truly be able to reach out and help people, and I can do that in more ways than just singing in front of a crowd or walking on stage showcasing new apparel. I can also do that by helping people. Ang iyang inahan, very supportive usab kaayo sa iyang beauty queen nga anak. Kunon sa akong mga pahimangno nga kuan magtinaron siyang eskwela o kuan i-prioritize gud niya ang pag-eskwela. Uban ni Lian Sinculan ug Jovel Ubiso, Cecil Kibod Castro, Balitang Bisdak.